Mga ka-idol, manihapon dayta ninyong tanan diha no. Nag-utan day ko mga ka-idol. Nya sagol sa kong utan mga ka-idol kay kuan kanang kamunggay, nya kamansi, o kining kuan mga ka-idol, talong. Oh, talong ni siya nga Bisaya ni nga talong mga ka-idol katong Imelda, gagmay siya. Para ari mga ka-idol da. Ani na, Bisaya ni siya, Imelda. Mo ni siya akong giutan karong gisagol na kuari. So ako ara din siyang gitunga mga ka-idol, wala na nako gislice og gagmay ang talong. Oh. Nya ang kamansi mga ka-idol nindot ni siya kay di paguwang mga ka-idol bitaw. Ang liso niya makaon na diretso mga ka-idol iyang liso, di na ka magpanit-panit ani kay humok pa man iyahang liso mga ka-idol inghod pa. Oh. Mame. Nya kay bulad sinugba mga ka-idol. Medyo ning bulad diri sa bukid mga ka-idol kay kung dili ni makautan mga ka-idol, bulad ang Sud-an, niya og nay utan, so perfect kay mga ka-idol nga ato ang ipares ni sa atong utan ang sinugbang bulad. Nya akong luto din mga ka-idol karon kay kuan din mga ka-idol dili ni humay. Tik-tik ni sa mais mga ka-idol akong gilungag oh. Tik-tik ni sa mais, lami kayo tik-tik sa mais. So lami kay mga ka-idol atong ipares diri sa atong utan lawoy. Bulad, lami kayo bulad, humot ni bulara mga ka-idol, dili kay siya parat. Ngay ubang bulad mga ka-idol kay parat. Kani kay dili. Lami siya. Dili siya parat. Ngay pagkatamis-tamis. Talong mga ka-idol oh. Liso.